Ning padayong pagsaka sa produktong petrolyo, may pipila na nga nakaunahuna nga mag-hike na lang pauli gikan sa trabaho o kaha sa eskwelahan. Apan unsa ba kaha kaluwas ang pag-hike nga wala may klarong mga sidewalk. Kini ang gipanawagan sa duha ka mga college students nga nag-hike gikan sa P. del Rosario, Cebu City paingon sa ilang panimay sa Marigondon, Lapu-Lapu City. Si Luan Mirondina sa report. Ani ug ubay-ubay nga mga reactions ug shares ang post sa social media ni ining duha ka mga college students nga naglakaw pauli gikan sa Dan P. del Rosario sa Cebu City paingon sa ilang mga panimay sa sitio Ilaya, Masiwa sa Barangay Marigondon, Lapu-Lapu City. Gamit ang usa ka app, nakuha nilang malakaw ang 17-kilometer distance sulod sa kapin 3 ka oras nga nihunong lang makajot aron mo inom og tubig ug mukaon. Matod nila ni Charlo ug Riza Mary niadto March 3 sa alas 5 sa hapon nila kini gihimo dihang pareho silang sayo nga nakauli gikan sa ilang mga klase. Ang iyang idea kay kuan, Park Mall to Mercado Open. Nga ako siyang gi-challenge nga kuan, kulon to dito sa amua. Para kuan ako joke-joke ra ni kuan man gid siya. Sagot naman siya. Kaya ko lagi ni format na sagot lang ko. Dili sa tinguha nga makasave sa ilang allowance, kundi aron masuta kung makaya ba nila nga malakaw ang maong gilayon, ilabi na kay nagtinguha silang mag-hike sa Lake Bensi sa Toledo City. 31 kilometers ang distansya sa pag-hike paingon sa Lake Bensi sa Toledo City o halos doble sa distansya sa ilang gilakaw gikan sa P. del Rosario Street sa Cebu City paingon sa Ilaya, Masiwa, Marigondon, Lapu-Lapu City. Naka-realize may nga, dili kaya sa oras pero kaya namo sa lakaw siguro. Kaya sa mga body pero ang oras ba dili. Aminado sila si Charlo ug Riza Mary nga dili luwas ang pag-hike ni adto mga orasa. Gawas nga delikado kini batok sa mga snatchers, risgo usab nga maligsan tungod kay way klarong sidewalk. Lang we demand as safer sidewalks lang gid. Lang gid like dapat naaboy maagian ng mga pedestrian ba dili lang kay prioritize ang mga vehicle. Mo-raise og concern sa sidewalk sa diri sa Lapu-Lapu especially. Ay wala sidewalk diri or non-existent gid kayo. Gikan sa Masiwa, Marigondon, katulo mo sakay si Charlo paingon sa iyang eskwelahan sa P. del Rosario Street sa Cebu City ug makagasto gayud siya og 100 pesos dala na ang pliti niya pauli. Samtang 120 pesos ang budget sa plitihan ni Riza Mary gikan sa Masiwa, Marigondon paingon sa Universidad sa Dan Magallanes sa Cebu City diin siya nagtungha ug balik sa ilang panimay. Alang sa 4 rides niya matag adlaw. May nasave ba kaha sa allowance sila si Charlo ug Riza Mary sa ilang pag-hike pauli? Boy na-save malaking tubig na palit. Naka-save may gamay mga 30 daw akong na-save mga pala mo. Wala na save kinangaon mi. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.